Welcome back. So this is the part 2 of our discussion. We're going to continue the discussion that we have had a while ago. So sa atong other video, this is the part 2, ACE 20, week number 5 and 6 discussion. So as I've said earlier, ang module output will be dili kay daghan karon nga semana o tunay semana, week number 5, number 6. We only have one, but you have to discuss the 5 domains of the learning of an early childhood. Karon akong i-discuss a little bit about the readings that we have. Naay akong nakita nga discussion sa slide share. Ako ni siyang i-share sa inyo ha. There are 36 slides, but I will not go on to the 36 slides para nga dili kay tataas, no. Ako alang siyang i-discuss ginagmay. So to begin with, as I have said earlier, if we are going to be a childhood educator, we need to be progressive. We need to looking ahead, what is for the benefit of your students, and we need to be more on child care, because the most important things, the most important part of a learning in a man's life or in a human being's life is the early part, the memories that he or she have during his or her early childhood. For those of you, my students, nga nanay may mga anak, ginikanan na, do not neglect the early years sa inyong mga bata, because those are very important. So say example, I have a very simple illustration. So I would like to illustrate you this one. Na usa ka aunt, dili siya inahan, aunt siya, auntie. Nag-inom siya og coffee. So, di man coffee, water man ni. Nag-inom siya na siya cup of coffee sa ihang kamot. Unya, naapod siya coffee platter or kanang platito. Untungan. So, kung imong tanawon, duha siya kakuan. Ato na lang i-simplify. Na siya coffee, cup of coffee sa iyang hand. Na siya kaistorya sa ihang pikas nga hand. So, nasa istorya sa phone. So, nag-inom siya coffee. Niabot ihang knees. Dili tuhod ha, knees. Kanang pag-umangkon nga babae. Niabot na yung pag-umangkon nga babae. And since she is a very good tita or aunt, nagdagan ang iyang pag-umangkon nga babae. Tita, ano kami, nagdagan kay mugakos iyang aunt. So, what did she do? She say bye-bye sa iyang kaistorya sa phone. Excuse me, for a while, I will call you back. Iyang gi-off ang iyang phone, iyang gibutang iyang cup of coffee, then iyang gihag ang iyang niece. Now, also my importance na, it's just a story, sir. What's the purpose of sharing that to us? So may relevance ana sa early childhood. Now, that niece, katong bata, nagdako to siya, bearing in her heart, in her mind, the idea that her aunt loved her very much. Why? Because whatever things na naa sa hands sa iyang aunt, iyang ibutang for the sake kinaa mo na pinaka-importante nga bagay sa kalibutan ang ihang niece. So kamo nga mga ginikanan, kita nga mga ginikanan,
we should set aside the things that are less important. Atong family, ang atong anak mo na importante para sa tuwa. So, set aside. So, karon kung musulod akong anak din ni karon, ma-appeal sa record. But anyway, kung na silang iset ilang una-una ang I'm be working, so you need to not to disturb me because mag-record ko para sa akong mga students. So they understand. But what I'm trying to say is kanang experience nila ang ilahang na feel nga attention during the time nga naa sila sa ilang early childhood are very much important than later years. So importante yun. So hinumduman ninyo na when you are you will be teaching as you will be soon as educator, especially childhood educator. So you will be investing time sa inyong mga estudyante. So dili parehas na sa mga college, para sa mga college instructor, maka-invest mig time para sa ako ang estudyante sa una, sa kamo mga night class na ako sa una, dugay kita mo man sa tong discussion. So mahulog to overtime pero wala may overtime pay. Pero inabot mo sa inyong nag-care mo sa inyong estudyante sa early childhood, mo exert yun much effort. So mo na importante kayo ang childhood education. Mo na importante kayo na naamoy mabalaan when it comes to childhood education. Kay buhod mga bata, mga delicate na siya nga mga humans sa inyong mga kamot pohon. So much for that. We're going to continue. Itong i-discuss ang i-discuss na to. Sorry. Alright, go. Curriculum and pedagogy in early childhood curriculum. Okay, so muna siya kuan sa child development. So naana siya 36, as you can see na 36 slides, but I will just choose kung pila sa atong i-discuss. So gi-develop ni siya nga curriculum na mga definition of terms. Unsa ang curriculum? Curriculum is a set of paper or tool kung unsay inyong gusto mahitabo sa inyong pagtuudlo sa inyong estudyante or change in a child. So that is according to India. Napoy another education commission 1946 to 1966 na abot sila school curriculum is totality of learning experience that the school provides for the pupil. Unsa inyong gi-offer mo na siya ang curriculum. Sabot naman siguro na ang pedagogy, interactive process between the teacher and the learner and the learning environment. Unsay mga pamaagi. Unsay mga pamaagi mo na gitawag nga pedagogy. Alright. Purpose sa curriculum o pedagogy, i-implement na siya as a framework of learning, foundation sa well-being sa estudyante, kanang responsive to individual needs at estudyante. Purpose sa early childhood curriculum ha. Tapos when it comes to curriculum, nagtudlo og personal and social capabilities. See? Dinhi na kami ng social studies. Personal and social capabilities, self-management, self-awareness, social management. So, part na siya. So, when we talk about early childhood, it talks about the entirety, kanitabukan, nga development sa bata. So, when we talk about social studies in early childhood, it talks about the entirety of the development of a child. Social studies is being aware of the things around you, things in the classroom. Those are social studies, di ba? The color of the shirt of the teacher, the color of her dress, the color. Those are social studies. Family members, how to toothbrush, mga pamaagi, mga butang na imong being a social being. So muna siya. So ang pedagogy is a creative relationship between teacher and student. So muna na mo enter na din diha ang work and play, mo enter na din diha ang interactive between teacher and student. So teachers respect the student and help them develop individual needs, then provide opportunity to build on their strengths. So
Those are things nga naa sa pedagogy o sa curriculum sa early childhood. Now, naay lahi kuno nga styles according to gender, so boys or girls. Pero according to theories ra na siya. I will not dwell on it because magtudlo na mo pohon, if you're teaching in the near future, you will know that who is receptive and who is not receptive sa imuhang according sa imong teaching style. So if you're teaching this way, kaning mga boys receptive sila, ang mga girls dili. So you have to change. So or you have to have both. Aron nga receptive ang boys, receptive po ang girls, imong i-combine. Makita na ninyo sa inyo, makita na ninyo, matunan na ninyo along the way. But you need to understand nga, ano man yung mga boys nga dugay makakuha, bugok ning boys yun, dili na siya mao. Naay gender learning style. So more on kami mga boys, more on unsay among makita ug unsay among mahikap. Muna bitawng ang manguyab moingon jud nga kanang gupahagi nimo mahikap jud. Mo ni na siya sir. Naay mga style. So unya ang girls pud more on kanang auditory. Unsay ang madunggan, usa po yang nakita, di ba? So but there are along the way kung himuan nato na siya og diagram na ay mag-meet in the circle. Nag-meet na siya kung mga parehas. So na verbal linguistic, mathematical linguistic, so dili na ta mo go over ana. Okay, that's more on sa curriculum na siya. In-depth study of the curriculum. Na musical, na spatial, na kinesthetic. So let's go move forward. Assessment and evaluation. Naay assessment and evaluation sa atong curriculum. Parehas gyapon sa college. Sa curriculum sa kuan na assessment na different assessment ay curriculum sa early childhood. Na assessment nga kana good for motor skills, na assessment nga good for social skills. So na different kind of assessment. But matud pa din curriculum dictates the content that will be assessed kung unsay atong gustong mahitabo. Nga paghuman ana nga school year or paghuman ana nga term, unsay improvement sa bata. So mo na no, then evaluation is pretty standard, helps decision making course improvement, decision about individual needs, so mga needs na sa estudyante or sa bata. So na purpose ang atong assessment na ay usa niini is to have the teachers to arrange teaching and learning activities to enable institution to make overall curriculum planning. Kung nag-work ba ang curriculum. So kani nga curriculum pretty standard, pagtan-aw ni pag-assess kay ang assessment kay gamay ra kayo ang positive nga response. So pagka next nga term i-improve na siya. That is in making curriculum. But curriculum is always student-based, always nakasentro sa bata, development sa bata. So ang assessment is mausab. It is the same as well. So see, enables children to understand their own learning performance and progress, cultivate interest in learning. That is why later years, the early part na grado. Later years karon dili na kay grado, assessment form na murag bag ang estudyante, ang maestra nahimo before when I was teaching kindergarten, akong kapuyan nga part is maghimog assessment. Kitag-sa-tagsahon kung nakoy 30 ka estudyante, if I have 30 students, I have to make tagsa-tagsa assessment kada usa nila, magsulat ko. Sulatan ako na kani si Popeye, okay, time man mga estudyante. Kani si Popeye, maayo ni siya mo na. I have to make. So mo na siya style karon. Usa na siya sa mga assessment sa estudyante. So so much for that. Unsa atong role as a teachers? Unsay po role sa parents and the community? So teachers are facilitator, instructor, play provider, manager, observer, evaluator, planner, friend and counselor, technician, timekeeper pod. Usa na siya nalimtan din Usa na timekeeper kay you need to be teaching kids to be on time. Filipinos are very natay kaugalingon na tong time, muni gitawag og Filipino time. But we need
when we are be educator, especially in early childhood, kung gusto ka o adult in the near future, ang next generation is on time, you need to start in our early childhood. So dapat on time na siya. Dapat man na siya time sa kuan. So it's not time for drinking milk. Why you're drinking milk? So next time ha, dili ta mo drink milk ani nga time. Usa na siya sa part na siya sa kuan. So facilitator, activity facilitate, mo instructa, gamay ang instruction, more on hands-on. Muna siya nahitabo sa early childhood. So dili kay ta mo deal sa parents, but as an overview lang, we need to understand na ang estudyante, ang imong anak kung gikan sa eskwelahan dagan siya natun-an mo, report na siya sa imo. Give time. Hold his hand or her hand. Atubang sa iya, look at her eyes or his eyes when she is narrating what are the things that na nahitabo sa school. So imo na siya kan. And you need to be observant also sa imong anak sa imong early childhood. Makita ganin nimo nga once gani siya nga happy ni siya nga bata kanang kuan siya jolly pag uli sa balay murag nagsagtulala murag siya kuan ana niya murag dagko kay pangago dapat kabantay ka na. Why? Most of the socially violated or gitawag nato kanang assaulted nga mga bata mag-change ang ilang behavior. So we as parents dili lang ta ka busy lang sige pangitag kwarta para man gyapon sa kong anak para na makagainom sa gatas may lang pa may nabuhi o saon na nato late na kung gi-assault ng atong mga anak sa eskwelahan di ay o gi-violate na gi-panamas-tamasan di ay sa ilahang dagko nga higher years nga mga estudyante or worst is mga maestro dapat aware ang parents ana dili kay ihatag ra ninyo inyong kuan inyong ang role or ang work once in the school ato na maestro ni bahala diha maestra ni bahala. So we need to bantayan pod kita nga mga ginikanan na ato nang bantayan kay mag-change na tan-aw ninyo ang behaviors inyong student inyong early childhood sa inyong kids. So it is necessary to provide relevant information and exchange views on ways to help child's learning. So makig-istorya jud ka, magikan sa eskwelahan, makig-istorya jud ka. So kay mabalaan nimo ang mga reports because kids never lie. So dili na siya mag-lie. Pagkatuon na po nila pamakak, lisod na po ka na nimo panon. So dapat imo yung i-establish nga ang mag-tell the truth is very important. So ang community will play a role as well in the kanang growth sa child. Kung naa siya sa very kanang dili maayo nga community, dili pud maayo ang iyang background, so mahimo na dakong chance nga makahatag na siya og impact sa iyang behavior. So much for that. Mo ambak ta sa okay, na mga theory sa influences sa early childhood curriculum. Na different, yung mga different theories na Maslow's theory of basic needs and learning. Naapod na akong gibutang diya sa inyong readings. So atong dili kay nako ni tagsahon pero hatag lang ta example. Usa ni si Maslow's theory. Child's basic needs maghatag sa needs, psychological needs, safe and free from danger, belongingness. Usa na siya sa pag-develop niya ani nga theory, iyang gi-build nga na dapat ang school, ang curriculum dapat na ani. Okay. So mga part ni siya sa mga curriculum ha. Naapog ko ipangita dinhi kato si Montessori, naambot na ba dinhi? Si Montessori, babae na siya, nag-create na siya na ana siya gi-create learning and the na siya gi-create nga curriculum pod kani usap po ni si Piaget's theory, logical thinking. Usa sa school nga gitrabahohan sa akong asawa sa Thailand is usa sa pinaka number 1 o pinakadako nga thinking school sa Asia. So inyo nang i-search sa internet na diha kuan Amnoy Sin Lapa. So Amnoy nakabutang ibutang ninyo Amnoy Bangkok.
unsay iyang kuan curriculum nga ilang gikuan ilang ginasunod. So ilahang ginakuan nga ang logical thinking develop logical thinking. If you are one of the three little pigs, unsa nga house ang imong i-build? Mga inana nga ba? So ikaw mag create kag logical thinking. So muna siya kuan, muna siya usa sa mga curriculum gina-apply sa curriculum. I'm looking for Montessori. Kani si Gyotsky, murag naa mo siguro na siya yung reading. Gardiner's theory. Gardiner's theory, usapon ni siya sa mga kuan kay para maka-gain og experience sa mga bata sa applied theory. Tagaan og opportunity ang mga estudyante to pursue their own talent. Tagaan silang mga kung unsay ilang makaya nga mga talento. So I'm looking for wala diri. So naa diha sa inyong readings no na si Montessori diha. Naa po na si Montessori nag-develop siya og different kind. So that is why nowadays Montessori padunggan ninyo Montessori school. Na siya mga usa diha ang spiritualism. I-develop ang spirituality sa bata unya usa na siya sa mga kwan. Montessori is I forgot her name, full name. Apelyido na si Montessori. Tao na siya, iyang gi-develop na siya nga kwan curriculum para sa mga estudyante. So naghanang nagsunod og Montessori school din sa ato sa Pilipinas, sa Thailand, so, a lot of part of Asia. So gikuan. So naapo ni si Smilansky, Theory of Children Play and Learning. So naa diri no, functional play, constructive play, pretend play. So mag-pretend ka, or use your imagination when you are teaching. So games with rules, continuation na siya sa ano. So ang bata gipakataon na siya aron nga mahimong learners. Na sila specific patterns and characteristic. Dapat ato na siyang i-understand when we become a teacher and we become a parent. So mag-develop ilang psychology o ilahang and the context of their families and social culture. So dapat naata aware ta ani. Child's broad development domain should be considered. So since naghisgot na tag domains, mo ambak ta sa domains. Ambot una abot ni ang domains. Wala. I'm sorry. C-class nara ang Montessori nga akong ipangita kanina. Si Maria si Dr. Maria Montessori. Siya naka-develop ani. Nag-focus sa self-construction, dili distraction. Child is given freedom within their limits. So mo na yung mga Montessori nga mga pamagi. Dayon na ay domains. Ay ang akong i-discuss is para anyway, earlier discussion lang po din siguro to kay murag ako na-discuss ang uban para sa week 7 and 8. Pero anyway, muna planning sa ato ang paghimo sa ato ang curriculum na monthly, na yearly, na weekly, na daily. So kung gusto ka magtudlo in any subject class, bisa unsa nga mga subject, English ba, math, that includes social studies in there. Unya naapoy development diha. When you teach a math, kana siya sphere, kana siya unsa man ang world, unsa man kalibutan, unsa yung shapes atong school. Those are social orientation. Part na siya social orientation. So part na nimo ibutang sa imong planning. So kung you are a good teacher, you need to have plans. So more on planning, less in kanang instruction, talking. So as you can see, for those of you nga ako mga estudyante, hilig kay ko activities. Kay minumduman ninyo ang activities, minumduman ninyo ang experience kaysa magsigig lecture. Unfortunately, we come to this pandemic, so wala jud ko mahimo mag-lecture gyud ko sa inyo, mag-record jud ko, mag-talk gyud ko sa inyo ha. So siguro na ay mga uban nga mga interactive ways, pero it cost us maybe internet,
virtual meetings. So dili na ko mo ana nga mga that much. So I wanted to be kanang very raw, very simple para sa inyo ha. Okay, na mga types of planning, principles and program planning. Wala na diri ng domains, no? Na thank you na. So wala diri ang domains. Na ang domains sa inyohang atong i-discuss. Una-una, ang para sa sunod nga, na mo good, giusa na ako role of early childhood teachers, instructional and activity materials, na apilang game diha, 50, na diha, no? Mabasa ninyo. Domains, nara, domains for early childhood development. Sa akong ikaingon, ang domains, wala mo rin ako na-share. Ang domains, i-share sa nato ha. Share. Kanang kinatibukan or what are the parts na we need to improve sa atong mga estudyante. So muna siya domains of early childhood development. So na diha physical development, social, cognitive, communicative, adaptive. So na diha no. Napukoy link. Then investment of early childhood development na siya foundation for prosperous and sustainable society. Kung gusto ta nga ang atong society maayo, we need to invest in early childhood. Dapat maayong pagkatudo. Muna maingon, education start from home. Kung ang bata badlungon, sipat, kanang sakit sa ulo sa maestro o maestra sa eskwelahan, nagsugod na sa balay. So, walay pakialam sa early childhood development ang ginikanan. So, be careful ta mga ginikanan because pasangil na rabaday na ito maestra pag mabot sa panahon. So, dapat kita usab na buday, we are the first teachers sa itong mga anak. So, soon, you'll be the teachers. Kamo na po mo, reinforce na po mo. Unsa pa ganin na doon, okay. Ang katuday mga theories class, i-discuss na to sa pagkasunod nga module. Una-una ko, but anyway, part naman po to siya. May mga theories, no? Kung saon ang mga curriculum nga ginagamit sa atong early childhood development. So much for that. I hope inyong basahon while mugatan-aw sa atong video, inyong ginabasa usab ato ang mga readings because it will help you to have more knowledge sa ato ang reading. Ano yung mga pangutana kaganiha or last week nangutana sa kuha, sir, kung about sa list ba, unsa kadaghan na, as I've said, maybe 3 to 4. Unya, pag ready na ninyo yung list, inyong module output, inyong picturean, isan lang yapon sa akong email or sa atong group, which is Soon Teachers. So, nindot po ninyo na Soon Teachers. Alright? As I've said, kani ato ang kuan karon module output medyo arang-arang ni sayon ra ni siya. But aside sa atong module output na ako i-require sa inyo nga himuon maybe at the end of the month na ko i-require sa inyo, but you need to wait until I announce it. Don't you worry, akong ibutang as a recording. Mag-record po ko akong i-discuss kung sa to siya. So for now, mo lang na as I've said, be intentional sa inyong learning, and you find ways, you find time ma-improve mo sa inyong pagtuon, especially in this situation that we are now. So layo ko, but I hope nga makatabang ko pinagi sa ato virtual na inani recording. So to end this video, I would like to remind you that the most important things in this world is not the things that can be bought by money, that can be achieved, that can be acquired. But the most important things in this world is the time that we spend to our loved ones, time that we spend to our families, to our kids, the experience, the memories that we are making with them. Those are the most important, and those are the most valuable things that we can have
and we can share. We will remember that until the end of our life. So thank you. I hope that you will enjoy in answering your module, and have a great day, and God bless us all.